Panyero. Yes. Asa ko karon? Nasa akong kuan, ako sa akong mansion. Yes. Wala, way lingaw lagi. Wala lang, nagtanaw sa kuan, tanaw sa mga sa computer, mga businesses. Pero nagkaon ko karon kay nag-late ko nga kuan, lunch. Kung siya kung sudan? My God, you're asking. You're always asking. Brother, of course, mahalo na kong sudan. Parang sudan karon, parang steak. Yeah. Steak, medium rare. Medium rare na steak. Tapos na yung mga king crabs, ana. Tapos na yung mga prawns, nga dagko, ana ba? Oo, kay sabang ko eh. Bisa pag na-quarantine, mga mahalon gyapon akong sudan nga ginakaon. Maluoy bitaw ko ng ubang mga tao nga kanang maluoy bitaw ko ng ubang mga tao diya nga kanang nag-home quarantine tapos silang mga sudan, mga kinirito, may ana, baluoy kayo, kakaluoy ko. Doon ano lang. Kaya ang gobyerno ay mahatag nga ayuda sa ila, luoy kayo. Kaya pa ko diri usay makuan ko ba nga usahay. Bro, swerte kay ko sa Ginoo gyud nga ginatagaan ko nila og kanang kuan. Kanang kwarta kay ko, ba? Naka-quarantine ko pero you know, in fairness, akong pagkaon dami kayo. Hindi na buong tagali nakakuan ko adobong kuan ostrich. Kung di ka pilay per kilo na malbay na. Patungong ka ha? Patungong ka na? Lami kayo pagkabuhat. Steak na, brad, steak. Medium rare. Mung na yung ganahan ko na medyo na yung may pagkapula-pula ba. Lami kayo mahalong ngayon eh. Patungong na. Ano? Diba? Kasi doon na kawakakaw steak, no? Oo, yan naman. Napaguman din, ane, matus ako sa akong garden din kay magkuhan ko, mag-harvest ko sa mga ipantanon ako sa akong garden. Kasi kamatis, mga cherries, yes, strawberry, cherries, mga mahalong gyapon. No, siyempre. Ay sa ko disturbo kayo, nagkaon pa ko sa kuhan. Kaya lisod kayo. So kayo magkaon nga nakuha sa phone tapos lamig kayo pagkaluto ba? Disturbo ni mo. No, sige. Kaya ka wala ka. Naganta ka sa kung mga gipang harvest na mga kuhan, ha? Unyara. Yeah, later. I'm gonna call you later. Okay? Lamig kayo ang steak. Okay? A few moments later. Hello, pre. Oh. Sige pa na pre. Nakaroon sa akong kuhan pre sa akong garden. Yan, ako sa akong garden karon pre. Nag-harvest ko pre sa akong kuhan pre. Sa akong mga cherries, naman ko yung mga kuhan. Nako yung mga cherries, mga strawberry, mo ni ako mga gipantanon dire pre. Mga lettuce, mga salad, mo ni ako pre. Okay, na kapoy lagi ko lagi. Kanang kuhan day pre ba, kanang paita kayo karon ni kay kanang grabing kuan checkpoint. Ipadayon na ako tong palitong helicopter pre. Dili ko sa eroplano kay ang eroplano lisod man kayo may landinganan. Lisod kayo ba helicopter na lang bisa pag nahadlok mo ka to naging bulan good kay dagay na disgrasya pero dayon na ako to. Mag helicopter na lang ko. Kaya mo pa akong karganan akong mga strawberries o mga cherries basig dagan pa kay mga kabos nga katilaw ko sa mga kuan ba. Mga strawberries ba. Sige pre. Sige pre, ipadayon to pre ha. Tagay ko kuan kasi klaseng design kung unsay color kay depende din sa gusto nako. Sige pre, kay magpadayon pa ko sa akong kuan pre pag harvest na ko diri sa akong garden. Lagi pre. Mo lagi mo galing dagan ko'y kuan. Record ko. Aman. Lanay kuan gasol. Kanay gasol? Subukan. Aso lang pre. Cancel sa ng helicopter. Bigay magpalit po gasol. Paling gasol.